niyo. Okay na, one line lang, Mike? Oh, one line lang. Gamay raman eh. Gamay raman. Lang ta mag-signal lane. Buwan man, init ko dili nga buwan. Para buwan, para di ka mainitan, may buntag tanan. Sunod mo na ikinito. Sunod mo ba? Waka balo na pa na yung mga balay din eh. Namin direk, ipadalan ni Congresswoman Cagas kay nasa ipalit ng mga gulay, labasa, talong, kamatis, niya, kape, bulad, sunod anak, beef. Niya, napay mga canned goods, or beef. May pahatag daw din sa Kugon. Oto ni kontak ko ni Kagawa din sa Masukol kung asa may priority na ito driwan. Oto, dire, minapon mo siya nga po, Andre? Kalubihan. Kalubihan eh. Purok kalubihan. Purok kalubihan. Pila ka household ni dire? Kung kanitanan, mapaiguan din na ito na yung mga naglinya karon din eh. Sige, niya mag-face mask lang ta, niya distansya, niya. Ihatag dire, dire na ta-exit diretso para tuloy-tuloy na ta. Sige? Okay, sige. Ta. I love Davao del Sur, mahanyag na paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulubon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. Ang kasaysayan mabulukon, puno sa paglaom ang katawhan masaligon. Kakugi sa panginabuhi o pagpaningkamot, kauswagan karon atong nakapot. Sa atong katigulangan, pahanding kang ampingan, di amuang alang sa umahabag na kaliwat.